nga higara. Iya karon ang laing sumpay ning sugilanon putyok bulingit. Dakpa ko ng putyok. Di man nabalakpan kinaam sa taas. Mga 12 feet. Dili na to makabot. Ano kang nagkadugo ba yung tahod? Kiyawag na lang. Kiyawag na lang. Kiyawag na lang. Unsay pong sa doktor, ha? Mayong pagkapisok nga akong kalimutaw. Bangas ka! Ang buot mo ipasabot nga. Mabulhog na ko, Daniel. Okay. Way kaso. Unsa may kaso? Okay ra na. Makakita pa man ang usa. Total, adaghan man sa mambulhog ba? Unsa? Pero, ang akong gikalibgan, mao nga, Mga unsa? nga nung gilabgan man kag manok nga kamay. Kung bantam, ha? Natingala lagi ko. Ngano to? Diin to siya gikan. Nang gilabkan ko niya. Ngano ka, ano? Nagtiyo na gud ko sa akong armas. Tumungkang putsok. Nanangihi. Siguro man jud tong igo ba? Kaya mga 10 metros na lang yun ang kalayo niya. Klaro kayo to, Daniel. Igo jud to. Pero, unsa bang kalit pa lang kong gilabkan at itong bantang manok. Dili jud tumong sa akong naong. Naigo ang akong naong, Daniel. Perting sa kita, ha? Kinaigo jud tingali ni sa iyang tahod. Bantam nga manok. Oh. Nakakita na ko ng manok ka. Bantam. Dito silang putyok. Pero kung gabi, pahuay namang manok, Daniel. Ganong nakahiyo mo siya gilabok na ko, ha? Unsa man siya? Bodyguard siyang putyok. Ha? Bodyguard? Oo, bodyguard. Murag, siya mo ang nalipod ni putyok na di na ako mapatay. Kagilabkan man ko niya. Siya ang nakasantan ako. Aha! Dili ka nga maukado ang anting-anting ni Putyok. Ha? Anding-anding? Lain ang nasuod sa akong huna-huna. Napisok ang imong mata. Ay, oo lagi. Mausulti sa doktor. Mamulhog na yun ko, Daniel. Naigo ka sa mata. Ug ang... Ang unsa, Daniel? Wa, Dimas. Oops. Di malasa. Inay siya ang mulampos. Tuan na napunta sa ospital. Napisok ang mata. Agoy. Si Sir Amo Bossing Michael. Siya na kinanawag. Hello? Hello, Daniel. Sir Amo Bossing. Kumusta na? Natsuma na ba? Kumusta na nga ngimong gisugo? Namaw ang motibi kang puchok. Nilampos na ba? Sorry, Sir Amo. Unsay soy? Wa mo lampos si Dimas nga akong gisugo. Unsay hinungdan? Tungod sa manok nga bantam. Sa? What? Unsay tungod sa manok ka bantam? Buang nga lagi, Sir Amo. Ang nakaluwas ng putyok, maong yang manok nga bantam. Shit. Pasabta ko, Daniel. Pasabta ko! Paminaw, Sir Amo. Maukini ang nahitabo. Klaro ba, Sir Amo Bossing? Imposible ka na, Daniel. O lagi? Imposible. Pero maunay nahitabo. Maunay gisogin di Dimas nako. O gani karon? Tuwa siya sa ospital. Nabulhog siya. Tungkol kay gilabgan siya sa manok ka bantam. Maayong pagkatusak ang iyang pikas nga mata. Hinungda nga, nabulhog na. I cannot believe that, Daniel. Na, bahala ka si Ramo. Basta kay maunay na hitabo niya. Daghan pa kay siyang bunog. Kay, nagabangga-bangga man siya. Naligid bisas makilid. Tungkol sa iyang pagdinagan. Oh, shit. Si Ramo, kadtong manok ni Putyok kabantam. Dili ka ni Mao ang nagdaog swerte niya sa buwangan. Diin ang kontra sa ilang manok. Mapisok ang mata. Ang resulta nga mapildi ta. Daniel, abot mo ipasabot, Daniel, nga... Puriba na, ang puriba. Ang akong gisugo, gilabgan sa manok nga bantam ni Putyok. Napisok ang mata. O
maunay nahitabo sa manok nga atong pustahan. Din si Putyok, mo'y makontra na to. Oh, come on. I don't believe that, Daniel. Dili ko mo to. Dili! Aw, naara ni mo si Ramo. Basta kay mauka na akong pagtuo. Nakatuog na stroke ay. Saon, may banat magmaayos pag-inom. Ako di ko magkatuog. Tungkol sa hitabo. Pero kadiyot, di ba doon naman mo yung CCTV? Heck! Oh. Oh my God! Nablangkong ako muna. Uto, no? Dali po, Chok. Tanaw na to ang CCTV. Kung kinsa katutawhan na. Usap ni pagkahitabo Dali, tanaw din na to. Okay, kana, oh. Ikaw kana po, Chok. Oh. Ikaw kana naglakaw, di ba? Gapuhan ako. Oh. Gwapo ko sa kanila. Unya. Gwapo ko sa kanila. Wapo, bitaw. Nag-jingle ka po, Chok, ay. Oh? Swerte lang nga, nagtalikod ka. Ako to, digi. Ako na. Hey, tanawa. Kalain na. Doon na tao nga may gimaw gikan sa kahing tugas. Ug nagunit og armas. Yeah, tuod. Nagunit siyang armas ug unya. Murag ikaw ang gituunan, Putyo. Huh? Ipatin-aw ra gud ko no, Rihanna. Kay murag magnakamat ngun kos bayon ug daggoy anang tawhana. Kadali lang ha. Kana. Nakaila ko na. Mauna ang kauban ni Daniel. Ug mao na siya nagkulatan ako. Unsa? Ugnay. Nagtion siya sa iyang armas. Oh. Ikaw yung laging tumong Putsyok, Hala, Putsyok. Kalit ka doon ay manok nga gamay nga nilupad. Ug nilabok na niya. La. Di ko pugan ang iyang naong. Ug nakabuto ang iyang armas. Ug sa ibabaingon ang subuhan sa armas. Ug tanawa. Murag na ikaw ang iyang mata. Ug nagkadugo. Naigo ang mata. Naigo ang mata niya. Putsyok, nagkasabot ako. Ngano nagkadugo ang tahod sa imong manok nga bantama. Ang iyang tahod, mo'y nakaigo sa mata ni Ana Tawhana. May karatil sigdagan. Kung mo, naluwas ko sa manok nga bantam. Putsyok. Kay kunwa pa, basin og ikaw gud ang tumong nga pusilon. Nagtinguha din na sa akong kamatayon. Oo niya, unsa man. Ato isumong sa kapulisan kinahitabo Putsyok. Ayaw na, Rihanna. Samok na. Unya, unsa may buhatan mo? Ako na may baho. Alas 5 naman dahil sa puntag. Nagkatuog pa si Panche. Ubangon na lang ko. Sugot sa lawas. Sila si Putsyok ug Chucky. Natuog pa tingali. Uy. Sama na sa kaya to. Liliyon ako. Uy. Si Putsyok ka to. Nga nung sayo man siyang nilarga sakay sa motor. Asa siya? Kinsa man ulo Ay, sayo man kayo. Ayos to. Tingali si Dimas ni. Ay, nigawas tingali siya sa ospital. Kaliyot lang. Dimas, unsa? Asa ang tao imong gisugo pagpatay nako, Daniel? Putyok! Asa siya, Daniel? Wawa, oy! Wawa ko mahibaw, Putyok! Nga naman lagi, Ayaw na papambuha pa. Ay, nga naman lagi, oy, taon? Gusto ko niyang patyon. Usa! Uy, kamaw ko niya! Yamat lagod! Naong sa lagod na! Nga nakasulti man ka na, Putyok, ha? Kamaw ko lang tawa na! Dito siya kagabi sa bukid. Nagdasyak armas. O gusto ko niyang pusilon. Na! Sorry, gyud. Wag yung kung may bawa na, Putyok. Anis po. Anis po. Pisikan ko na. Daniel, kunin mo siyang gisugo. Ipaniguro gina. Ipasiguro. Nga iya ko mapatay. Kaya kung dili, ako mo tapos niya. Ay, wa man sa gitahon kung may bawa na, oy. Gani, nagkita ming Banji o Chucky. O diha man to siya. O gani, nangita ni mo kay gusto lagi taon siyang mga yung sorry. Maro kay mo, Daniel. Pero sagdi lang. Limod bang ka? Okay ko. Nangita lang ko niya. At ubang mo.
Kung gusto mong mapatay na ko, atubang. Lipot pa ng inyo. Atubang na ita. Bisag apil ka pa, Daniel. Naunsa man yung tawhana, uy. Isa man. Oh, di Isa man. ba kato siya ba? Oh, Kita migo kita, uy. migo di. Hindi ta mag-away. Migo kita. Migo da. Oh. Di, pangapi sa, pangapi. Lamat na lang. Lamat na lang. Di na ko magdugay. Sultito ang amigo ni mo, ha? Bisag asa mi magkita. Huwag daghang istorya, patay na yun. Ay, putyok. Isa man. Makal. Isa man. Saan, pasil ta? Pasil ta. Pasil ta. Kalma lang. Away ta. Kalma lang. So, Di na binagalma. Mga salbahis kayo mo. Oh. Adun ako. buanga. Nga naibaw mo siya nga gusto siyang patyo ni Dimas. Nailan gina is Dimas. Timalasa. Wa pa mo lampos. Nahibawan pa. Ang maayo ini nga palikayon lang ginako sa Dimas. Peligro makita siyang putyok. Putyok? Diana? Diin ka. May giadto lang ko sa ubos. Gipakita ni mo ang tao nga niari kagabi nga nagdag armas o gilabkan sa imong manok. Oh. Giadto lang ko silang Daniel. Unsa? Wa ka mahadlok? Sa ako nang giingon. Hurot na akong kahadlok, Diana. Ako lang gisusi ko na. Tuwa ba dito mong tao? Pero, mirimon si Daniel. Ngawa dito. Masabi tuyo nimo nga miadto ka man jud. Giadto ko lang. Kaya napakyas pa siya si Antoyo. Hinungdan nga. Akong giadto. Para matuman na ilang gusto. My God, naunsa ka man? Uy, gusto kang mamatay? Kana kung siya magkapatay na ko. Pero, basing siya di malason. O ako'y magkapatay niya. Putyok. May nanawagin mo. Hello? Hello, good morning, Rihanna. I miss you. Mike. Yeah. How are you? Well, same as usual. Oh, is that so? Where are you, Micah? Vanchi is looking for you. Oh, no. I'm not interested. Oh, after all? Sa imong gibuhat niya? Rihanna, you're the one. And not Vanchi. Bye, Micah. Gi-off man yun. Hanggaw. Mudiskarte pag yun. Bisag doon na siya tulubagon kang Vanchi. Nagtuwa bugod siya nga, di ka magkabalibad. Nga di magkabalibad ang mga babae niya. Tungkol kay, may magdagway. Niya, mistiso. O niya, kortahan pag yun. Sa iyang pagtuo. May nagtiksi mo. Si Michael tingalina. No. Ang ako ding daddy. Mao ba? Putyog. Oh. Magpasugat siya na ko sa airport. Mao ba? Kuyugi ko, Putyog. Oo, okay. Maligo ka? Oo. Vanchi, kaya mo sugat ko ni daddy. Magpasugat siya sa airport. Mao ba? Okay. Muna ko kaliko ni mo, ha? Sunod lang unya. Padayon lang, Rihanna. Ang iyang cellphone, iyang gipilin. Diya sa may gamayng altar. Si Chucky? Asa man to? Milarg ka man lang awa magpahibaw? Ang cellphone ni Rihanna. Ni Ring? Ako ni hatod ni Rihanna nga naligo, pe. Rihanna? Rihanna, may nanawag. Paliwag kong tubag, Vanchi. Ay na lang nga, naligo pa ko. Akin sa na ba? Number naman, oy. May pangan. Itubag ko palihog, be. Okay. Hello? Rihanna, ikaw ang tinuod kong mahal o dili si Vanchi. I love you, Rihanna. Shit. Miker? Hello, Rihanna? This is not Rihanna, Miker. This is Vanji. Oh, shit. Nganong si Vanchi ang nakatubab? Nganong dito kani ang cellphone ni Rihanna? Well, sorry, Vanchi. It's time for you to know.
Okay na, Vanji. Dali na. Ikaw na ang sunod. Nahuman ako kaligo. Inyo lang na kong gibuang, Rihanna. Unsa? Ay, unsa gibuang? Mao di ay nga kusog kaayo kang mutambag. May kay kang mutambag nako nga kalimtan ako, Smiker. Tungod kay ikaw di ay ang nanag-iya niya. Vanji. Ay, unsa ko na imong gipanulti, ha? Doon na di may communication ni Miker. Ha? Nga naman. Ikaw din matuod nga gimahal ni Miker. O dili ako. Vanji, nga na ba nagkasulti ka man ni Ana? Si Miker ang nanawag. Misulti siya nga ikaw ang matuod niyang gimahal og dili ako. Vanji, Kaya nagisakitan ko. Nga nung magkamasulti na ako. Nga nagsige na di ay mo. No. Nasayop ka, Vanji. Wa kami relasyon si Miker. Mao di ay nga nagsige kag tambag nako. Nakalimtan ako si Miker. Kay gusto di ay ka nga ikaw ang manag-iya niya. Vanji, no. Dili ka na tinuod. Gani ako pa nagsige og awag niya nga ikaw, nagpangita ka niya. Shit. Wa ko magtuo nga traidor basta di ay ka, Rihanna. Traidor ka? Na ang imong cellphone, oh. Ay! Diha ka na. Vanji! Vanji, kadit lang! Oh, iyang gilabay ang akong cellphone. Huwag na bungkag taon. Mantagwa ni Madaot, uy. Uto na siya. Nagdagan siya palayo. Ikaw mo ay nakaingon ni ini, Miker. Ang akong cellphone! Si Banji ka itong nagdagan. Manam ka? Agpaso na ko. Banji, kadiyot lang! Banji! May kani-kanion pa pagbalik. Tawganti ka, Miker. Traidor. Banji! Traidor! Banji ka naman ka! Asa man ka? Pasagdi ko, Pochok. Asa man ka? Magpalayo ko kay tingaling makapatay ko. Kinsay mo ba't yun? Ang imong amiga nga si Rihanna. Nga naman tawon. O sa may sa na Rihanna. Siya din kimahal ni Miker o dili ako. Banji! May hilom silang relasyon. Ug magpalayo ko, Pochok, kay mapatay na ko si Rihanna. Traidor siya. Traidor! Banji! Banji, wa sila relasyon ni Mike Roy. Hilom, utrosod ka na. Gusto nimong tabunan ng ilang relasyon. Maabot na yung tinuod. Wa sila relasyon, uy. Gusto na lagi. Gadid lang. Nganom ni? Nganong kalit ka nang nasuko kang Rihanna? May pera itong sadya gabi eh. Lipe pa gabi eh. Naputo lang na itong itong tao nga nagdag-armas o nagpabuto. Unsa ba hinungdan? Kalit na kang nasuko kang Rihanna. Ako'y nakatubag sa cellphone ni Rihanna. Kay iya kong gisugo og patubag samtang naligo siya. Ug sa dihang gitubag na ko ang nanawag niya. Si Miker dito sa pikas linya. Ug misulti, Rihanna, ikaw ang tinuod kong gimahal og dili si Vanji. I love you, Rihanna. Ha? Monay, imong nabati? Opo, Chok. Kung ikaw pa nahimutan sa akong dapit, unsa ba, malipay ka? Ha? Malipay ka ba? Vanji. Remember, may nahitabo na namo ni Miker. Unya mo na akong mabati, ha? Malipay ka ba kung ikaw pa na sa akong dapit? Daan na itong sigig padawag kang Rihanna, pero nakadungog sa ko nga, giingnan siyang Rihanna, nga naa ka, nga nagpangita ka niya. Hilom, diya ka na. Banji! Banji! Oh, si Rihanna. Siya kinanawag. Yes, hello, darling. Shit ka, Miker. What? Ayaw ko iamong sa inyong relasyon ni Vanji. Oh, Rihanna, what happened? Wa ka mahibaw. Nasuko si Vanji nako tungod sa imong gipanulti niya. Oh, I'm sorry for that. Wa ko magtungod siya ang nagbunit sa imong cellphone. Wa ko magdahon nga siya ang makatubag ka na ko. Ug unsa may imong gisulti? Well, misulti ako. Rihanna, ikaw ang akong mahal o dili si Vanji. I love you, Rihanna. Salbahis ka gyud, Miker. Oh, is it a problem? Problema gyud. Tuod ka nasuko si Vanji nako. Oh, OMG. Nga nang masuka man siya. It's better nga nahibaw siya nga she's nothing to me. Shit ka, Miker. Shit ka. Never nga makiglambikit ko nimo. Og, anak ka ni Pochok. Is that so? Wa na kay labot sa akong kinabuhi, Miker. Og
ayaw na gid pagsamok pa nako. Nagkasabot ka? To hell with you. Rihanna. Og pasidan anti ka. Kung nagtinguha ka mas kalautan ni Pochok, ingnon ti ka. Nga panalipdan ako si Pochok sa bisan unsang dautan yung plano pato kaniya. Hey. Sabi ka ng imong nga gipanulti, Rihanna. May tao nga nagtinguha sa kalautan ni Pochok. Pero ingnon ti ka. Ingnon ta mo. Nga dili ka mo mulampos. Nakasabot ka ba? Ha? Hello, Rihanna, hello. Oh, shit. Yan ang nagsulti siya o kasama ni Adto. Naibaw ba siya nga may gisugo kaming tao aron sa pagtipi kang Pochok? Kinsa may nanawag? Ay, si Amo Sir Busing Michael tingin eh. Hello? Daniel, asa nang imong gisugo? Ako lang gipasibat. Pasibat ako sa Dima, sir. Nga naman ta? Nanawag si Rihanna kaya ko, gingon sa nagtuda siya. Nga nagtinguha ko sa kalautan ni Pochok. Bitaw, sir, amo, Busing. Or say bitaw. Sayos buntag. Sayo kay namukaw sa Pochok o nangita sa tao nga atong gisugo. What? O lagi, sir, amo, Busing. Deres Pochok o nahibaw siya nga ang niadto niya kagabi maus Dimas ang taong nagkulatan niya og nahibaw pagid siya nga nagdakinig armas. Shit. Gano man? Wa ko mahibaw si Ramo, Busing. Daniel, di niya ko gusto nga magpakita pagatong imong amigo. Palpak siya. Ako bitong gipasibat. Ayaw na siya papalik ka ba? Arigado, sir, amo, Busing. Bye! Giahak na lang. Oops! Up! Nas Dimas. One eye na lang siya. One eye. May bindahi ang tuong mata. Bulhog na siya. Maningon ako ang sobra sa inyong gisaad na ako. Oh. Ha? Pero wa man ka mulambos. Bisa na. Bisag wa ko mulampos, Daniel, pero ang kadaot nga akong naangkon. Di ka ba rin sabi? Daniel, bulhog na ko. Musa, inyong ihatag na ko ang remaining. Ang sobra nga 140,000 pesos. Oh, Dimas! Kundayabag ka man taon, oy. Asa ka tumuhatag si Sir Amo Busing Michael na nga. Wa man ka mulampos. Palpak man ka. Daniel, hangyo lang ko. Ay maglisod lagi ko, ana. Naunsa man taong ka. Bugo guni mo. Mau ba? Sige na lang. Sabot lang sad. Tunto man ka. Wa ko ka mulampos. Unya, mangayo kag full payment. Okay. Di na lang ko mamugos. Anak yun. Pag binutang yun. Di na lang. Anak yun. Mahal. Ay, pakita lang imong kamaro. Nagtuo kong manoy ka. Liba pamanday kang dako. Bida. Pus. Sabot ka? Liba ka. Sa ato pa, bali. Salamat, Daniel. Salamat, bay. Salamat Og kayo. mandor ni Sir Amo Busing nga dili ka na magpakita pa. Palayo! Okay. Ayaw ka bay. Anak yun, buutan. Buhaton ko na. Ay kabala ka bay. Buutan. Salamat, bay. Pero, Bulog na ko, bay. dahi gipuno ni Sir Amo Busing, Ay. 5,000. Salamat. Hanggaw dako. Ngano kano nga mangayo magkumplito. 20,000 ang gihatag ni Sir Amo Busing. Silbing pasiuna. Gihatag na ko ng 10,000. Nya doon ay sobrang nga 10,000. O niya, gipunaan ako sa 5. Doon ay lahibiling 5,000. Bugo sa dako, no? Kung akong ihatag tanan, no? Nyawalan ko ako. Kamo na lang pagdangil.
Oh, okay. Ari diri putyok. Lingkod diri. Okay. Sa dili ba dugay, mutog pa na ang eroplano nga gisakyan ni Daddy. Di ay. Saban, gigutom ka? Ayaw lang. Makaunta. Ayaw, busog ba ko? Ikaw pa. Sige lang kang busog, no? O nga naman ka. Isipang kaglingi-lingi. Tanaw ko sa palibot. So, kada ko magkaani. Mo din na airport. Doon tayo airport, ay. Wow ba? Nasingkip pa taong kaya ko din, eh. Ako magtuo nga. Ako nga usalang ka mangunguling. Maabot din, eh. Airport. Hanggaw, dyan ka ba? Malingaw ako ni mo, eh. Ay, dali. Kuyog na ako. Asam ta? Uy, namalit magkag t-shirt. Ug iman. Perfume. Mahal, no? Og para ni mo, Puchuk. Parin ako. Nga nung taon. Yes. Kinalang magpahumot ka. Aron sa ingon. Dili na makaingon ang ubang mga tao nga ikaw si Puchuk Bulingit. Rihanna. Okay, dali na, Puchuk. Naabot na si Daddy. Mao ba? Dali, sunod ako. Hi, Daddy! Hi, hello. My daughter. Kumusta ka naman, Dad? No problem. Okay. Good. Tuod, Daddy. Mauni ang atong handler sa ato ang mga manok. Siya si Puchuk. Oh, siya? Yes, Dad. Siya si Puchuk. Maayong adlaw, sir. Gwapo mo na kinitawhan na. Mura na siya si Piolo Pascual. Si Piolo Pascual? Di, Daddy. Bitaw, iha. Wa ko magtuong mao ba kini ang handler sa ato mga manok. Ug bilib kay ko nimo Puchok. Gwapuhan bata. Ginibuhi na sa ko mga manok tungod sa imong mga kamot. Naswertihan lang, sir. Okay. Adto na kita. Okay, tayo na, Daddy. Usay atong sakyan. Mag-grab lang tayo, Daddy. Okay, my God. Okay. Okay ka dali, mo dili suta sa car company. Kaya mo palit ko ang atong sakyanan para magamit nimo ha. Daddy! Mga taon, dili pa ka di ulog-ulog ang ilan, no? Ang ama na riyan, miingon siya, mura ko na kong Piolo Pascual. Di sa taon, eh. Gwapo-gwapo ka mas Piolo na ko, eh. Ano ko ito, mapiolo ko? Pwede kayo tangay. Nasla sa sud. Magpalit ang banyo nga sa kinan. Lahi ganing milyonaryo. Okay, ha. After all, nga maandam na ang tanang papers, by next day, ma-deliver na ang maong sakyanan. Or even tomorrow. Oh, gisyon matali mo, check it out, no? Yes, ha. Okay. 1.8 million ang akong giisyo nga chiki. Okay, Dad. Layo pa batas na imutangan sa ito mga manok. Mga 10 kilometers pa, Dad. Magkasaka ba sa kinan? Magkasaka man, Dad. Pero, maglakaw pa taog about mga 1,000 meters. Good. Dang exercise. Masa ba, Dad? Okay na ba ni mo? Okay na iha. Medyo gipaningot ko. Okay na rin. Mahon gusto na ko nga ma-burn out ang akong kolesterol. Okay. Yes, Dad. Ganahan kay ko ini. Daghang mga kahoy. Presko nga hangin. Ganahan. Nagkikutas na nagkagmayo, Dad. Okay pa ka? Alright. Okay na. Nadungog na ni mo, Dad? Nadungog ba ni mo ang mga tugtugaok sa imuhang mga manok? Alright. Mauna niya nga. Imong dapit Puchok. Sir. Okay na, sir. Bukid na ba? Okay. Puting okay ha. Yeah. Dad, are you okay? Okay na ko na. Okay na. Okay, good. Ipangita sa nako ang mga dapit nga sa hamain tungod kay gusto kong ligunan akong mga manok. Sir, okay na ka tinuhod. Muna kang lain na kakitanawag. Kutasan kang mayo. Okay na lagi. Okay na. Bugnaw din sir. Unya, naidaghang balili. Sakto gid sa mga manok para tari. Ay, kanindot yun, oy. Ikaw lang usa nag-atiman ini, Puchok. Duha ni sila, Dad. Si Choke, pero si Choke may uli pa sa ilaha. Mao na, sir. Tod, sir.
Singani mo. Ay! Oy. Tuwa di ay, Puchok, Kanina natang istorya siya ko, si kapag Daddy kapamutan. Rodrigo. Bitaw, nalimot man ikong pagpailan ninyo. mao. Puchok, siya si Daddy Rodrigo. Pero ang iyang angga, mao si Daddy Duging. Duging. Oh, duging. Duging? Dili Digong. Duging ang tawag sa iyang mga higala. Bitaw, duging. Magsabong ta. Ilaknat na to ang mga manok. Tanawon ako kung sa'y performance sa mga manok. Oh, okay, sir. Kaon ko mga manok, sir. Tabangan tiga. Hop! Husto na! Grabe mo siya, Paul. Unya, sir. Salto kayo. Dili mo dito sa gamag. Usa na si importantes manok nga salto. O ilabay ko ang tiil. Ilabay, sir? Oo, ilabay ang tiil. Gusto kong manali. Asang talian karon? Kay murag tanaw na ko kondisyon ang mga manok. Oh, asa man taman nari karon Puchok? Gusto si Daddy. Murag may tari ron sa barangay Tiro. Mga tuta. Wa man ko kinamapreparar ang mga manok. Ay, sakto lang Puchok. Gusto man ni Daddy. Sige, maom ka. Sige nilang. Pila man kabuk manok atong dadon? Ingon si Daddy, tulo lang kuno kabuok. Ha? Tulo? Unya si Banji. Unsaan naman lang to? Ay, lain ang iyang pagtuo. Nagtuo siya nga may relasyon kaming Miker. Hello? Vanji, Mahimo ba? Ayaw na kong tawag karong panahon na, be. Naglagot pa ko nimo. gusto kong ipasabot nimo. Pasabton ti kapag usab nga wa kami relasyon si Miker. Shit, Kariana. Vanji, Si Pong ni Banji? nasuko gyud siya pag-ayo. Oh, wa ko'y mahimo Puchok. Basta kay ako, limpyo ang akong konsensya. Ako na ba, nagdudag ko. Katong tao nga, may aridri. Ila to sinugo. Bisan ako Puchok. Pero ako na tong giingnan si Miker. Nga panalipdan ti ka kutob sa akong mahimo. Rihanna. Uy! Ni amay van nga miabot. Usa ka van. Pagkabag-o ra ba sa van? Uy! Si Sir Amo Busing Michael! Yeah, naragtim. Dahil ko rin na po ka materialis na po ka manok. Gikan sa Bacolod, ang mga manok Daniel. Pag tag 3 years ang edad niya ng mga manok. Sakto ka na, Sir Amo! Huh, sakto sa derby! Oh, ako na ko rin. Ang magpili kong batanon. Very good ka, Sir. Very good. And I'm ready to fight, Yana. Unsay balita ni Puchok. Wa na ko may bao. Basta, kadtong atong tao nga si Dimas, gipasibat na ko. Ug ang tunto, nangayo pa untag balance. Unsay balance? Nga nung milampos pa siya. Ay ako lang yung gibaraw. Akong ingnan nga, nga nung mangayo man ka, ha? Nga palpak man ka. Na-explicar ko na siya na ako, san. Explicar mo, san. Nga, nangayo siya, tungod kay nabulhog siya. May reason niya. Nagdanghag lang siya. Pero how true na ang nakabulog ka niya, maugyod ang... Ang bantam nga manok ni Puchok. Tinood ba yun ka na? Basinog istorya lang itong iya, nga gilabkan siya og manok, tungod kay dili gyud ako makatuo. Gabing dako, uniyalabkan siya og manok. Unsa man ay gituan nimo, Sir Amo Busing Michael? Nga kung pagtuod nga namuso ka itong nimong tao o nasakpan, ginuslak ang iyang mata sa iyang gibuso. Hinungdan nga na igo ang mata nini o nabulhok ang resulta. May punto sa kada, Sir Amo Busing? Namuso dito siya. Dahil ko muhatag kung sa pagtuod niya ihas, di ko muhatag sa balance. Unsa man, napahimutang nga nimo ang mga manok, manglakaw kita. Bag-o kay ng imong sakyanan na, Sir Amo? Ang kapabang matching atin. Dili noon. Nga asa man ta? Oh, mautada pa man ka? Buwangan ta? Of course. Tihiro ta? Oh, anata sa puwa. 20 mil. Okay, Sir Amo Busing. Pero, inilog pa na po ah. Oh, mas yada.
Huwag ka kaila sa kontra ng puwa. Ugis ang kontra. Og ang nagdaa sa ugis, nagsulob og pulos puti, short puti, polo puti, og guwang mo naman na. Sige, masyada Daniel. Inilog! Sa puwa! Sa puwa! Hey! Pila! 20,000! Just done! Gidawat. Gidawat sa nagunit ang manok nga. O gisir ang mabusing gidawat. Gidawat sa taong nagputi. Good. Okay, larga na! Tanaw na itong konsay abilidad ginang meron. Ligo ng mayroon. Kaila ko sa giyana. Kang Steve na. Katong insik. Sira mo. Bangas ka. Sira mo, busing. Tanawa. Ang mipuli o gunit sa manok nga ugis. Tanawa. Si Pochok bulingit. Wala. Gibangkong na lang. Nga siya. Kang kinsi ka ng manok. Ang ka, sira mo. Kaya ka ba mo kakita ka ng lalaking guwan mo nga nagsulob og pulos puti. Pero sabay angin kabalakan, Daniel. Ako ka nang doon na mo kay pobya ng kanahan. Basta ato makontra. Kuan kini. Shut up. Okay. Na. Gitang tangan sa bay na. I am confident nga modaog ang puwa kontra niya ng ugis. Hybrid kayo ang puwa. Klaro kayo, Sir Amo. Yeah. Okay, yun na. Gibuhi na. Kalma kayong ugis. Insa, nagpaabot lang. Wagin mo hamag ang ugis. Waps! Ni hamag ang puwa. Waps! Gisaltuhan. Shit! Bangas ka! Kausara, boss! Natagak ang buwa! Kausara! Kaliyo! Uno! Dos! Shit! Wa na makabausog to sa ikampuwa. Daotar na, iha! Yes, Daddy! Gisiltipod, sir. Gisiltipod. Nasaltuhan ang puwa. Midaog ta sa terbisya. 20,000! Ug katong imong nakasado, sir. Moto permi mo kunta sa tumanok. Si Michael. Michael? Oo, sir. Kinsa man na siya? Hambugiro kay tatawahan na, Daddy. Ug nanguyab to siyang Rihanna, sir. Pochok, Sorry, Rihanna. Nakasulti ko. Nanguyab ni mo, Rihanna? taong palakiro, Daddy. Use your brain, iha. Dili ko magkabuot ni mo, pero gamit ang utok. Ikaw mo'y makig-uban sa kalalaki. Kung maminyo ka na. Kung nasa ka malipay, suportante ka. Dili na mahitabo, Daddy. Nga madani ko ni Adton Tawhana. Never. Gisugat ko di malas, Daniel. Ang payago. May pabiyago ko anong putyok. Puchok. Shut up. Hindi mo na sa isulting may tangil ka na si Puchok. Kuan lang, Sir Amo. Kuan ka lang. Him! Ay, sige, palik ka na. Maglagot ko, Daniel. Okay, Sir Amo. Magitaw si Puchok. Sutaan. Kung kinsay tag-iya, niya itong maong manok. O kung kinsay katong tiguang nga nakaputi. Sir Amo. Lipay kayo si Daddy Puchok. Nga, nidaog ang atong manok. Anak, malipay ka basta magkadaog ang manok. Unya, uwa ka ba mabalaka nga napildi si Michael? Wa naman. Sa una, good. Hadlok man ka. Nga mapildi silang Daniel ug Michael. Kaniya do, pero karon wa na, Rihanna. Putyok! Daniel? Saman? Patay ta? Patay ta? Andam na mo ko. Saman? Buwang atong gamiton? Tagaan di ka? Tagsa tagbuwang? Kita magtari? Dawa ta, patay ta? Putyok! Rihanna. Noong sa mga taon ni Putyok, Gina? Wa man nilaing masuod sa iyong lahuna. Magpatay ta kay Patay man taon. Sa mandili ka mo sugot, Daniel? Di taon, noong sa. Nga ko itong magpatay mo nga. Kaila to. Migo kay. Migo bay? Migo to. Patay ta kay may lakaw para ba ko? Patay ta. Kani adto.
Pagkitang gidukol ko ni mo, Bermi. Tapalungon ko ni mo, Bermi. Tanaw mo, migo tado. Ha? Naunsa mo to. Sige na, magpatat may lakaw pa ko. Migo. Katong akong pagdukoli mo, inamigo to eh. Oh, ba? Huwag ko kay bawat to. Namigo na ito. Sa bayan na to, ha? Dunggapon ti ka. Kailan ka suko. Kaya kinakapandungan din mo, namigo naman eh. Ayaw, baba. Ayaw, anak po. Bulisangan ko ng kilid mo. Kunyari lang ko. Tungkol kay... Inamigo naman eh. Bilid di ko sa manok bang imong gibuhi ang ganiha. Ito. O sarap pakang kontra. Pilit mo na yung food. Inigo. Inigo kayo. May kayo. Liwat na kumunuka. Kung ako makadunggab, pilit yung buwang. Naunsa mong taong Migo. Migo. Sa ngalan ni Jesus. Migo mo kata. Sa ngalan ni Jesus. Bilibe. Magmahal ta sa atong isig katao. Migo mo kata. Itaon kilid, bi. Panguros. Itaon. Panguros. Inom diya. Panguros. Gamit pangang Jesus. Muaso biya ka. Pochok! Naparisan na sa ko sa itong kamanok. Mao ba, sir? Unsay kontra, Daddy? Buyugon ang kontra. Uy. Rihanna. Imong daddy. Yes. Sabi niya eh. Ako siyang Daddy Daniel. Kaya naman. Daddy! Uy, nagway ba ni mo? Uy. Dapo. Pasay, daddy. Nanisagpit kong daddy na. Sorry. Ay, mahinoon nga. No. Nakaila ko. O, day. Sir. Daniel akong pangalan, sir. Ay, naman. Ako tong namisita ay, sa... Ay, nagpaila. Okay ra, di ko Diba, kada. ako tong namusta gani habas. O, lagi, ay, nagsulti. 20,000 gani. O, lagi. Hindi daog ka. Lagi! Ikaw to. Ibaw ko. Ay, nagsulti. Imo itong manok, sir. Oo, ako. Napalisan imong manok, sir. Daghanan ni mo pangutan na, oy. Oo, ang ikaduha. Anak na mo pusta sa imong manok, sir. Ayaw, Daniel, oy! Mura mo initagad kag mayo sa udgay mo. Kunta na mo. Basta magmahay mo. Di lagi. Sortihan ako si Sir Amo Bossing Michael nga. Anak may pusta sa inyong manok, sir. Excuse me, sir. Uy, kabuutan, ugnaw. Ari ko na sila mapusta sa atong manok. Okay. Why problema? Gamay la ipusta, sir. Ha? Pila to'y daog ni mo kaganina, sir? Ni daog dag 40,000. 20 ang sod o 20 usab sa gawas. Gamay la ipusta, sir. Bisag 10,000 lang. Usay hinungdan, Puchok. Anong 20 lang yapon, sir. Ang di ka malkansi. Simba kong di malason. Puchok. Tinoon ka ba, Daniel? Yes, sir, Amo. Daddy ni Rihanna. Kaya hindi ka tubang eh. Kinsipangan. Hala. Nayabag. Wa akong kapangutan na kung kinsay pangan. Basta kay nagdadis Rihanna nitong tao nga nagputi og sulod. Is that so? Naparisan na nila ang sa kamanok kontra buyugon. Anak ang pusta sa ilang manok, sir, Amo. Oh, okay. Way problema, Daniel. Gusto ko makikita sa daddy ni Rihanna. Dali, piyugan ta ka. Asa Daniel. Ato lang, nahuman na ugbog ko sa manok na eh. Asa si Rihanna. Wa man diha. Tara na, dulo na to. Si Putyok ng gunit sa manok. Glad to meet you. Sir, I am Michael. I am Rodrigo. Just call me Duging. Oh, Duging. okay, sir. I believe ko sa imong manok. Ligan ka ayon. Swerte-swerte lang ang pagpamuwang. Napildi ko ka ganina. Uy, may noon. Sorry kayo. Okay, it's not a problem. Kalon, anhi ko mapusta sa imong manok. It's your choice. Shit, Ivan. Si Rihanna. Hello? Yan ba magsige ka magyog panawag, ha? Aron pa hibawon ka. Yan ni adiri si Michael. Unsa? Kung gusto ka makakita kang Michael, di asya sa buwangan sa tihero. Mama, uli na mi. Salamat sa pagpahibaw. Asa si Michael? Naradis may kananan ay. Naos unahan, oh.
Kanang doon na bitay budol-budol nga kananan? Adtoan ko siya. Mas may buhaton ni mo. Magkiklarohay ko niya. Dili lang yun siya magpakasayop. Kay makikamatay ko niya, Rihanna. Ayaw! Ayaw ginagawa ta, Banji! Chucky, Usa mo ko, pamahala ning ako. Mula di na maayo na. Magrimentado ka, Banji! Pasagdi ko, Chucky. Ano mo taon, oy? Lalaki na lang. Kadagang lalaki sa kalibutan, ha? Unsa? Oo! Ayaw ba na sa imong gibati, oy? Ano kong taon? Nahunlak na ko, Chucky. Nahunlak mo, Roy? Ano? Tulog kinatugyan na nimo ang iyong pagkababayan, Michael? Mayroon ka nga nahunlak ng tanan? Ayaw, ano, oy? Chucky. Ano? Huwag mo kayong pagkawas paglaom ang uban diha? Na doon na na mga anak? Ako na ibawan ay. Tulog ka buk anak. Lain-lain ang amahan. Huwag mo kayong pagkawas paglaom? Gunya. Bisan siya ginangatan. Naminyo man lagi. Ipagkasawag tinarong. Kung karon, malipayon. Oh, may punto bitaw si Chucky, Vanji. Ang gina tinuod ay. Hindi ikaw. Nimbabdos mo ka? Huwag man. Anong kadukan man ni mo eh. Nga, huwag pa man mahundak ang tanan. Kung man, haddo ka nga kung maminyo ka. Kunya, di na kabihin, haddo ka na. Usa na, Chucky. Uy, di na mauwi, Banji. Ang tao nga may gugma, bisan unsa ka pa. Ang iyang gugma kanimo, magpabili na. Ang importante sa tao may gugma, mo ang karon ng ugma. Wa siya labot siyang kagapon. Murasad kag tarong diha daw. Bisan tulog ingon ani lang ko, Banji. Pero, doon na ko'y kaugalingong analisis, uy. Doon na ko'y kaugalingong analisis kinabuhi. Ako bitaw. Nagtuo ka ba nga? Ako, magpagsawa ko gwapa? Uy, di na may tabo, uy. Kaya nahibaw ko sa akong kapasidad. Nahibaw ko sa akong kahimtang. Pero, misyar lang ko rin mo. Sa akong paglantaw sa kinabuhi. Kaya bisan tuodog, ikaw, di magiging may tabo nga malingi ka pa na ako. Unsa? Ako lang gilakbit, ha? Para makasabot ka ba? Nga bisan tuodog, di ka malingi na ako. Eh, di ka lalaki nga may gugma ni mo, eh. Labi na kung may kagbatasan. Unsa? Diba? May punto si Chucky, Vanji, di ba? Rihanna. Ito, Banji. Kaya ang kinaiya sa katao, usa ka na sa labing hinungdanon o magustuhan sa tao. Ang may babatasan, kaya ang gugma, magkuyog na sa dagway o kinaiya. Pero na uban diya, dagway pa lang, wala batasan. Oh, Chucky. Pusakan mo lang. Kung magkikita ka niya, ayuhan lang. Ay, manitiman ha? Manok dani. Kung imong tukon, mong kisi-kisi magina, yan nagkabuya na, mulupad na, magpalayo ni mo. O sila may tabo kung si Michael imong presyoron. Patyo na ko siya. Ang tanawar ka. Ito, patyo na ko siya. Ay, Banji, ayaw ano, uy. Ano ko taon? Mapriso ka. Bahala nagbapriso. Di ko magatugot yung mapriso ka, Banji. Mas maipag ako yung pabilanggo mo. Unsa? Una, di ka ang bilanggo sa riyas ka prisuhan. Kung dili, prisuhan ko ikaw sa akong dugan. Grabe ha! Buang ka man din, Chucky, oy. Diya ka na, oy. Rihanna, unsa man? Ito na ta? Yes, Daddy. Today, Dad. Si Vanji. Oy, glad to meet you, Banji. Hello, sir. Ay ha? Kung andan ano kining mong amiga, mga unta sa restaurant, matutag mall. Kana kung okay ka, Banji. Kuan, sir, kining... Sugot na lang, Banji. Today, Dad. Si Chucky. Isa na siya nakatabang ni Puchuk sa pagbantay sa atong mga manok. Okay, sige lang. Dili ko interesado. Chucky. Amigo mo na ka. Puchuk. Hello, Chucky. Hello, sir. Nakatari nanday mo? Duhang daog. Usang pildi. Maayo kayo. Dili alkansi. Gamay. Hinunabitaw nga manapit ko ninyo, pilunti ka. Pilunti ka. Ato ta small. Banji. Okay. Tana, Banji. Ha? Banji. Sige, Rihanna, pero makikita ulit ko kang Michael. Pwede, kadiyot lang kayo. Aba? Sige. Paabutin ka na. Sana ko pagkapausa rin Puchuk. Mulit na karoon sa tinurang sulti ni Aleng si Puchuk adunay tangil o may nagtagpusit sa akong pagpanugal. Kumusta ka na, Michael? Vanji. Kumusta naman? May ibo ba, Vanji, gibusit ko karoon na gidi malas ko. Dako kong pilot Mao ba? Og usa ko sa nagdaog buisit? Shut up! Hain kay Mayog, ikaw ang mo shut up. Vanji! Ayaw na kong ingna ini, Michael. Come on, Vanji. Mapatay na ba ko? What? Mawat-wat ka ron. Vanji. Gusto ka?
Dunggabon pa karon? Vanji. Animal ka? Animala ka? After nga gipahimudsan ko nimo, ingon anion lang ko nimo? Vanji. Ay ko pareha sa uban ha? Nga human nimog pahimusli, sayon ra kayo nimong talikdan? Vanji. Pasig nagtuo ka, nga basketball player ka. Basketball player. Nga human nimog shot, mo talikod ka ra dayon, og mo balik ka sa pikas. Come on, Vanji. Relax. Hoy, Michael, may kaakuhan ka na ako. Usbon ko, makamaukong mo patay. Oh. Kita ka ining ni asa kong hawak? Oh. Pakit-on ta ka sandol, be. Kung puan ini ay. Kita ka? Vanji. Awan foot rin nung gitas-on ining maong kutsilyo. Pero kung idunggap ko nini mo do, lapos nis buko-buko ni mo. Come on. No. Ayoko na buhatang Vanji. Pasidaan lang ninako ni mo, ha? Di ko magdugay. Igo lang kung nagpakita ni mo. Pero next time, atay gud ka na ako. Diya ka na. Ipalingot ako. Shit. Kanagan sa kong singot. Mupatay siya na ako. Shit. Masunod lang ko, sir. Apasan ko ninyo. O nga naman. At doon na po kayo ati Manon, sir. Batsuki, paliw na kong da sa duha ka manok, ha? Total, gisoon bito nagkarton. Og ang duha ka bihag. Asa ba na ikaw, Putsyok? Doon na lang kayo ati Manon. Sige. Apas lang. Okay nga no, asa pa man si Puchok? Doon na pagkuno si Ate Manon. Oh, mo ba? Oo ka na. Mag-una lang ta. Dal, ibawaan mo to kung asa ta. Gisultihan mo to ni daddy ni mo. Riana? Ato na ba ta? Vanji. Oh, Vanji. Okay na. Nagkita naming Michael. Nga. Sir, Usa dito mo. simple lang. Gipakigsultihan ko siya. Okay, ito na. Vanji. Si Puchok. Daddy, behave. Ay, kuhaan ko na mo. Apasar ko nung si Puchok. Doon na lang ko ni Ate Manon. Unsa man? Wa pa may mahibaw. Doon na sila. Wa ka makuyo nila. Katilig maamong pa sila. Ang unang ngibaw ko. Nakita ko sila. Nag-atang sila na ako sa gawas. May hindi maamong sila sa akong atraso. May Pat, doon na nga may Puchok. Ano ikaw? Pero wala siya. Asa maganda siya? Problema na. Ito, huwag kuyog ba? Ang busan ko ninyo. Puchok! Sugdan na to, pinatyan eh. Mga ikalasundan nyo karon sa pagpamila online pa mga sumpay ng Sugilanon Puchok Bulingit. Tagsuwat ang Direktor Francis Iliagues Pares, musical scoring Brandy Nacordataya, nagatong audio editor Ariel Mancao, soundman Jalm Polara. Dalit kaninyo sa RMN Drama.